Mga kaigsuunan kong Dabawenyo, Assalamualaikum. Akong ginapaabot ang akong kinasing-kasing nga kalipay sa atong mga kaigsuunang Dabawenyo sa syudad sa Davao, diin ang tanan madasigon nga gasaulog sa 87th araw ng Davao. Happy Araw ng Davao kaninyong tanan. Ang pagsaulog sa Araw ng Davao usa ka pasundayag sa kadugayon ug kalawmon sa kasaysayan, garbo ug kabilin sa mga Dabawenyo. Kini nagpamatuod sa kalig-on, katakos ug matinud-anong pagdumala ug pag-amuma dili lamang sa lokal nga gobyerno kung dili apil na pod ang kinatibuk ang lumulupyo sa syudad sa Davao. Nalipay ko nga luyo sa mga pagsulay ug hagit sa kinabuhi ang mga Dabawenyo nagpabiling malig-on, malaumon ug matinguhaon sa pagbangon ug sa pagpaningkamot alang sa kalampusan sa tanan. Hinaot nga luyo sa mga pagbag-o ang tanan padayon sa pakig-uban, pakigtimbayayong ug pagsuporta para makabot nato ang mga damgo alang sa kaayuhan sa mga lumulupyo dinhi sa ato ang syudad. Sa atong pagsaulog sa ika-87th araw ng Davao, nang hinaot ko nga ang tanan magmalipayon, madasigon ug magmalaumon sa kanunayon ug hingpit nga kalinaw ug kalambuan alang sa tanan. Mga kababayan, patuloy tayong maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Syukran.